Andam ng martilyo. Bukon aron awag ay. May maso nga gamay. May flyer dayon. Ita na sa dangipon si Dinsyo. Oh no! Dokog nga daw. Okay. Sakit? Ay, Uy. don't disturb me. I'm emailing out. Guys, Pwede susugan, i-vlog. Unsa pa ko na? Eh. May content line. para sa kwarta gago. Isa to ipagdasudan kung wala tayo revenue sa Facebook, sa YouTube. Lisod sad. Pagsudan ko. Ate, may gusto ni... Uy. Go-practice si gusto do. So, Boss R, di papalit sana si Dinsyo Sudan be. Dulo pag ito. Wow, gadula. Ang galing. Nagsabot biya ta. Ay, pag-confront ko eh. Kuan ko eh. Ako gudugay na papalit. Eh, pag vlog-vlog, bakit galag ako ano? Kuy, si connection. Lord sa yung mata. Pag-Lord yun! Lord nga. Maligo pagani ko niyan ako mag-Lord. Grabe kay si Johnny Sisiban o aka Boss Ard. Shoutout kay Boss Ard. Uy, shoutout si Boss Ard. Shoutout Boss Art, Johnny Sisiban. Oh. Changi of the world. Gahi kay bay. Arit, sama ka. Alam na. Halo. Pagayan, kesa no? Paliog po pataas. Hagusan na daw sir. Ha? Hagusan. Dito di mo. Ay, di mo be. Thank you. Grabe, pagpunta sa ulan din. 4 cuts of points. Para makabot ka dili sa mismo kulay sa Cagayan. So yun guys, pauli ko karon gikan sa Makabalan ako akong stocks and then medyo gutom tagamay guys, hapit na tagmakdo. Kaban ako kong bayaw. And guys, natin nakita ang makdo. Order nung takadali. Drive-thru ata kay short atong time. Makdo. BTS meal, ayaw. Dili ta fan anong BTS. Grabe ka traffic. Traffic ba? Pagani kinawala arpo ng ulan. Drive to daddy. Okay. Korean hilaw. Koreanong hilaw. Wala pa ayuda, basta tagag bugas. Pwede mo salad? Oy, Dol, oy. Morning. morning. Vlog ka, vlog. Basta sad mig bugas pa kay mong tae ba? Ay, di sa takoy. Gani. Tuyo ka dari guys. Ay, pagkog kundi ka tong basket be. Basket ba? O ikaw na shoutout sir. Oh. Ha? Siya- siya Shoutout shoutout. sa akong partner na nasa Qatar. Sana all may partner. Abri yung Ah, Abri yung ano sabi? Ngawat ako. Gapangawat magyukod siya. Abriyan man doon nimo. Wala nakakita, ngawat na. Ako yapin ma'am ha? Wala nangawat magyukod. Nangawat. Wala nakakita, wala naglantaw. Wala basketball? Sudanan? Ay, wala dito ang basket. Lagi ba? Lagi ang Grabe lay nga basket hindi pang gikuha. Mo na yung mga cashier dati. Kani? Oh, Roman. ay bubo pareho mo sila. Uy, kiningang yardo. Basis, tumabit, 10. Palmolive, mga pink. Isa ka, hindi ka tong 6 lang.
Toothpaste dayon nga kan. Unang kabuok. Colgate din nga close up. Colgate nga close up, Chris. Colgate ako sa. Katong red, ma'am. Nakaba? Oo. Ay, dili ka nirang sa silong. Ay, Dr. Wong kayong masok? Ay, wala daw. Dua ka ba kanin sir ba? Tuluhan na lang. Di, magtatag sa binilibin. Pwede ra. Surf powder nga purple. Like purple sir. Wala, your fall. Mura og kuan. Kasi lain. Sunshine Fresh. Ay, mura mo yun. Oo. Bukan na lang, use na lang. May lain. Ay, lain. Pero na siya lain. Wala lain, pero siya ra gihapon, pero wala na, nanaw siya lain. Bobo! Nala siya lain. Siya nagyapon. Ay, nara. Ay, kani. Thanks. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Huli naman ni kanton din naman ba? Kaya magkantonan ni. Hindi. Kantonan. Kantunan naman daw. Kanong Nagkatunan naman daw. tulok ako din. Tulok yung kakik siya daw yung mahalo. Kaning pancit Ah, grabe. nga spicy. Pangpatay man na yung tirada. Tulok lang. Ga. Ang times good ba nga? Ay times ba nga? Gusto nga halang. Ay times nga mangita, manggod ta. Oh. Labi wala siya nagparamdam. Niya pangitaan niya po mo. Sakit. Oh, yun lang. It's pain, but it's silent. Pain. Ito pa to ah. Ito ba ilain ko? Nana, lagi siya ilain lagi. Ga. Ay, pilang sponge ganin ninyo, ma'am? Apilig isa, ma'am, be? Scotch Brite sherbet mo ba? Anong gamay lang? Anong gapangita mang kaglain? Ay, Nana siya Kani ilain. lang kuhan, kaning sponge lang, o. Kaya marag 5 months na itong sponge na hubo. Hadyo. Gimolds ng kanugay. Mumulds ba day? Sir, oy. Ay, sige lang, okay lang. Chika kay ka. Sige ka, sir. Thank you. Glala, ito sa cashier. Wait lang, sana ba? Dili kay kompletong daan ba? Ay, salabat? Ay, yan. Ito daan kay... Ano ra? Ay, dili na ba? Next counter, sir. Next counter. Next counter. Pamiling din baka nabili nilang kwarta. Okay. Kabaan. Balik dito. Ay, dito na katigas daw. Salain na lang. Tikas counter lagi. Salain na lang. Sayahan na lang ko. Wala pa yung rice. Kani? Mas okay ang kuan quiz kani. Ang puti mong good boy. Dr. Wongs para sa kagid. Ay, sorry. Para sa di ay. Para sa kuba sa tiil. Para sa kuba sa tiil. Wala na lang. Relate ka mo. Delete si ma'am kagibiyaan Japon. Oh. Sorry. It's a joke only. Ay, na sulod na ako sa kan. Karon. Shout out. Sana all. Salamat, ma'am. Sabi, ma'am birthday man daw. Ang birthday man daw. Oh, Pero na-cancel. na-cancel ang birthday. Anong i-cancel man ang birthday? Ang puti ko. Ang birthday lahi ang nakuha ng kaon. Ay, mapalit na tag-confess ka ng amoxicillin para kang Dinsyo. Kaya ibtan na to si Dinsyo karon nagkuhan. Kanang Dol! Welcome to my vlog! Oh! Traffic! Traffic, imperto ba? Kapamiya man daw, wala ka traffic kayo. Nagunaw man daw. Sabi ka traffic pa eh. Gali. Chill na kayo. Grabe ka traffic, bye. Para sa ibot ngipon. Ito naman daw ngipon si Dinsyo. Ha? Tara ngipon be. Uy. Tara ngipon be. Ibtan. Ibtan na binatan na natilang gums. Ibtan na sa. Yun.